Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Adunay usa ka parokya dito sa Danbantayan, Cebu, ang bag-uhay lang gideklarar isip labing unang Archdiocesan Shrine sa Pilipinas. Niadtong Agosto 30, 2022, opisyal nang gideklarar ang parokya sa Santa Rosa de Lima sa munisipyo sa Danbantayan isip labing unang Archdiocesan Shrine sa Pilipinas nga gipahinungod kang St. Rose of Lima. Karong tuiga, ang simbahan nagtimaan sa ika-164 nga tuig nga kasumaran sukad nga kini gitukod kaniadtong 1858. Matod sa Cora Paroko niini nga si Reverend Father Remelo Talaugon, mi-apply ang ilang parokya nga mahimong Archdiocesan Shrine kaniadtong 2021 o kini naaprubahan karong tuiga. Dako na tong dungog kana nga taga Danbantayan. Di lang kay dinhi Subo nga nahimo siya Archdiocesan Shrine, aban sa tibuok Pilipinas matod pa sa CBCP, mauni una nga Archdiocesan Shrine ni Santa Rosa de Lima. Dungog kayo natong taga Danbantayan. Nagpasalamat ang Cora Paroko sa mga Kandayanons sa suporta nga ilang gitanyag samtang gihangyo usab niya nga padayong suportaan ang simbahan nga nahimong garbo sa mga Kandayanons. We'll be expecting a lot of pilgrims humani ini atong celebration sa 30. Daghan na mga pilgrims nga moari nga magpadayag sa ilang pagtuo sa atong mahal nga patrono. Si Danbantayan Mayor San Shimura nagpasalamat usab sa mga Kandayanon sa ilang pagtinabangay sa pagtabang sa simbahan nga mao'y nagbutang sa Danbantayan sa mapa sa lokal nga relihiyosong turismo. Then I'm very happy for the unity nga gipakita sa tuang mga katawhan sa Danbantayan. The people of Danbantayan showed to the world, to the Philippines, to province of Cebu, that even despite the pandemic, we are helping each other, especially for our church. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Hershey Zaspa. Ang National Housing Authority adunay housing program nga gitanyag alang sa mga uniform personnel ug mga kwalipikadong empleyado sa gobyerno dito sa Bohol. Mahimo ng balhinan ang mga balay sa St. Michael Village sa Sungkulan. Kini human nahipno na sa National Housing Authority ang duha ka utilities nga labing importante aron kapuy-an na ang mga kabalayan nga gitagana alang sa mga servicemen. Kahinumduman nga may 5 kagatos ka mga low-cost housing units ang gitukod sa kagamhanan agi og tabang nga makabalay ang mga uniformadong sakop nga nag-alagad sa yutang na tawhan. Okupado naman ang 5 kagatos ka mga units, wala pay nipuyo didto kay wala pay utilities nga magamit. Ug alang sa NHA, kini ang ilang ikasulti. Especially to our beneficiaries who are members of the AFP, PNP, and beneficiaries of our project. So first, nanatay suga, no, na ang kuryente bale, provided by Boheco, and also ang atong tubig by the LGU. Sa mga beneficiaries nga buot ng makatubig ug makakurente, adto lang ang Bohol Field Office sa NHA ug pagkuha sa Certificate of Award nga mo'y gikinahanglan sa utility company aron itap na sa mga trabahante ang tubig ug kurente. Ang St. Michael Village kabahin sa daan na nga mga programa sa AFP-PNP ug ang makakuha lamang niini mga unipormadong sakop sa kasundaluhan, kapulisan, kabumberuhan ug jail management and penology. Salamat aning project karon sa AFP, PNP nga housing kay nakahatag na mo og mayong pwesto og chance sa makabaton mi og panimalay nga sa ubos kayo nga presyo. Apan sa joint resolution sa Senado o Kongreso, natugutan na ang NHA sa pagpa-appeal sa mga benepisaryo ang mga kwalipikadong empleyado sa gobyerno nga igo-igo lang ang sweldo. Tungod niini, ang St. Michael Village may kawhaan na ka-empleyado sa dawis nga lakip sa mga benepisaryo. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ang Dumaguete City nakadawat og pasidungog gikan sa DENR EMB7
sa ilang gibuhat nga materials recovery facility. Gipasidunggan sa DNR Environmental Management Bureau 7 ang dakbayan sa Dumaguete alang sa pagtukod og usa ka centralized materials recovery facility na usa ka dakong tabang sa solid waste management. Gihatagan og award sa DNR EMB7 ang Dumaguete City isip Best in Resource Recovery in a centralized MRF sa tibuok Central Visayas. Mahitungod kini sa maayong pagdumala sa centralized MRF na nakahatag og maayong panginabuhian sa katawhan og dugang ng 500,000 pesos nga kita sa dakbayan pinaagi sa pagbahig og mga basura. Nagpamatuod kini na aduna gyud pera sa basura. Gidugang sab sa DNR EMB7 na maayong nagamit sa kagamhanan sa syudad ang gihatag nilang financial assistance na maoy gigamit sa pag-establisa og plastic chair facility, pagpalit sa biocomposter o uban pang mga ekwipo na makapalambo sa centralized MRF. Ang centralized MRF nahimutang sa usa ka 8-hectare Eco Park solid waste facility sa barangay Candaw-ay kung diin gibutang sab ang plastic to chair recycling equipment, glass pulverizer, bio-shredder o biocomposters. Dakong kalipay sa mga opisyal sa syudad ang maong pag-ila. Busa, gipasindugan sab ni Mayor Felipe Remolyo ang City Enro ug ang mga nagdumala sa MRF alang sa kaning maong achievement. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini Sir Anthony Lumotan. Ang lokal nga kagamhanan sa Siquijor napili isip usa sa mga modelo sa zero waste management dinhi sa Asia. Nasayon ba mo nga ang isla sa Siquijor na ilan na isip one of the most visited islands in the Philippines? Kini dili lamang tungod sa kanindot sa lugar, kundi tungod usab sa kalimpyo sa isla. Ngani ni adtong 2019, sa wala pa ang pandemya, gipasidunggan usab ang Siquijor isip usa sa napolo ka mga local governments sa Asia nga modelo sa zero waste management. Sumala pa sa gipaambit ni Froilan Grate, Asia Pacific Director sa Global Alliance for Incinerators Alternatives ug presidente sa Mother Earth Foundation. Atol sa Socials Nights sa Zero Waste Academy nga gipahigayon diri sa isla. This all started with your plastic ordinance, which is celebrated around the Philippines as being a model, for both being practical but also ideal. Ibig sabihin, it achieves the objective of reducing plastic but at the same time, considering yung local context. And we know part of that is yung enforcement. So Chief and everyone sa task force, maraming salamat. Bahagi talaga ng success ng ating ordinance is yung enforcement. And of course, yung support ng ating mga local governments. Uban niini, gihagit ug giawhag ni Vice Gobernador Mayling Quezon Brown ug ni Provincial Environment and Tourism Officer Engineer Clebern Paglinawan ang mga sikihudnon, mga frontliners ug mga local officials ug uban pang mga lumulupyo sa isla sa pagpadayong pagpangga niini aron mapadayon ang kaanindot sa Siquijor ug matuman ang gimithi nga mamahimong first zero waste island province dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Know that every administration there will be changes in officials, in officers, iba-iba yung tubo, pero if we really truly care for our environment, we will support and encourage them to recruit them to help our cause kasi we have to lead the way. Kailangan binipitin mo talaga si Mayor at si Konsehal para may mag-champion. Kasi kung hindi priority, there are so many conflicting concerns and programs and projects in the local government. But if you don't make an effort, it will just be put on the spot, sideline. It's not easy to do what is right. It's so easy to just do what everybody is doing. It takes more effort to be educated and to have this concern and passion for the environment. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Kalip. Ang Carmen Police Station milusad og mobile library and Bible on Wheels project alang sa mga estudyante dito sa Carmen. Ang Carmen Police Station ubos sa Cebu Provincial Police Office milusad og mobile library and Bible on Wheels project. Kini usa ka inisyatibo nga gihimo sa kapulisan kung diin ang mga gipang-donate nga mga libro ug mga Biblia ilang ipanghatag ngadto sa mga bata sa lungsod sa Carmen. Gimugna kini nga proyekto pinaagi sa paggamit sa police patrol car isip mobile library nga maoy molibot sa mga kabaranggayan sa Carmen kaduha sulod sa usa ka buwan.
Tumong usab niini mao ang pagtabang sa mga estudyante nga madungagan ang ilang makatunan kini human na balda ang dagan sa klase tungod sa nagpadayon nga pandemya. Karon nga nagsugod na ang klase alang sa school year 2022 to 2023 ug samtang padayon paghihapon ang pagpatuman sa online ug modular classes sa ubang mga tunghaan, ang Carmen Police pinaagi sa mobile library ug Bible on Wheels mahingusganon nga mosuporta aron mapadayon ang quality education sa mga estudyante. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Rachel Nesha. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Ano na ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. O mag-uban na punta, alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang sunod. Unya mga higala, 113 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, magkita-kita na punta sunod simana.